naon gaya ti sabon. Ang tak mo di CR no dati sabon pa. Yun. Lakay! Huy! Oh. Ay. May kaman! Hey. Tersa ma! Hey, nuray. Magbayag maato ng lakay. Napay. Ingka man mga light sabon, ini ang daw, hindi pa niya nakalaba. Anak kulay. Kumpurmi, basta sabon. Ang dawon. Mabait lang tadalang bait-bait sakto sa maglit agala. Darsam akin ang dawan, madik pa nga nakaluto na eh. Sapuri ka Luto pa rin sa glitik lang atin eh. Kuna ang napapalitan. Lipas ko kunat atin eh. Ngayon na kon. Isang murag niya po, ibabang mo ka nga dagos, apang ka nga dagos, tap na mong maliplibat, Sige. hindi, ibabang ko kanya. Ngayon na kon. Sige. Damdaman taman So, ato eh. masul-sul-utan ka man nga. Ibabang ko kanyan kay. Sungo, gusto. Oo, Ngayon na kon. kadama-dama. Ngayon na kon. Gusto. Ang mga taga minti sabong nga din ayo ta sabong man ti papaalan man. Nya nga tangar nga sabong ta dito nya nga kulay. Ito. Mga laki to. Sabong. An nila nga tangar dito aglaba may. Tagalak pwede eh. Mabalin nga pang paglaba man ito eh, nasabong. Tapos sabong, tapan na papaara. Eh, nandurus na ito eh, sabong na ito. Yung mga talatin eh, talaga niya mandali ng tao. No! God, please, no! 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 Kawanin, nabati ito sabong na. Kasabong ba't ipapaara na? Pinurus kong to pa amamin. What? Takita man. Porosik man laamin. Nakaon-on ito kon. Ito. Ito na bakit? Ato yung mantay papaalam mo nga sabongin. Anong dito iya? Sinay sayang mo. Dagiti sabong mo. Di siya nga. Kung muna ano man ba ito yung sinay sayang mo. Sabong mo papaalam. Apat na pinag di mag-isisabong ko! Kaya ano yung timbagan sabong mo? Po, ayun lang kay sabon! Hanga sabong! Ay, apo man lang ti sabong nagiging masetas ko na ito pati. Ay, sulot nga lalakayan ka ng data. Apo. Jesus, po. Mapaglabak, tata? Mapaglabak, dagita? Sabong nga dagita? Anangawag nga eh. Nya, din, ang kanto mo magpa-check up, pa-check up mo ta kinasulot mo. Kasulot nga lakayan. Pinirpirden nagiging masetas kon. Data nga minti bagbag kanyam. Nga kwa, da nga minti ibaong ko, mapangka nga dagos.
Nga di puro mo, damdama. Imbag ko manang ka nasulot. Saka dati ibang ko kanyang intudong nga perme. Isugarod ba kahit kinunagbasolak man itoen. Kawan na, hangkang May sublim nga ro data, may sublim dagita. gawin ang mangkangot nga at dito ka agsabong mat ulit. Kadyo ungit mo nga agsabong. Ay, apo. Inya. Agbunga. Kala nga ungit. Sabong la data. So pa kung ungitan ti taon. Si kantaratang agtrabaho nga may mesan. Dito nga ungit na ungit.